halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Magasimbahon ka, Jesus. Magasimbahon ka, Jesus. Maayong buntag sa tanan. Sa mga nagsunod na gihapon ta sa buhat or sa Acts, narataron sa kapitulo 12. Tibuok chapter ang ato ang studihan karon kabuntagon, so kana may Biblia pala ko kabli. Medyo taas-taas ni siya nga mga chapter na ay mga 25 ka bersikulo. Di na to basahon ang tanan, but tagaan mo na ko og summary sa tibuok nga chapter unsay nahitabo. So si King Herod Agrippa, mo siya apo sa ni King Herod, atong panahon ni Jesus Christ, katong nagpapatay mo niyang apo ni niya. Iyang gisugo og papatay si James. James katong apostle nga naguban-uban ni Jesus Christ, usa sa mga 12 sa disipulo ni Jesus. Iyang gipapatay, unya iyang gi-ordered si Peter nga ipadakop ug ipapriso, unya ilang litison. But sa gabi nga before litison si Pedro, naabot ang anghel ug ipagawa siya sa anghel. Giluwas na po siya sa anghel. Unya si King Herod iyang dawat ang pagdayeg ug pagsimba sa mga tao niya dito sa Sidon ug sa Tyre. So mo nang gitagaan siya og sakit sa Ginoo niya, namatay siya. So basically mo ra gid to ang tibuok chapter, unsay nahitabo sa tibuok chapter. Again, gipatay
si James, na priso si Pedro, giluwas siya sa anghel, unya karon si King Herod, iyang gidawat ang pagdaig sa mga tao niya sa Sidon ug sa Tyre, human strike siya og sakit sa Ginoo, unya namatay siya. So before ta mo sa ato ang passage ang atong pag-study ani, magampo sa ta. Labing ang ganhanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat Ginoo sa adlaw nga mihatag kanamo Ginoo. Salamat Lord sa lain na pod nga oportunidad nga mihatag Ginoo din kami maka tuon sa imong pulong. Daw ta Ginoo nga ikaw magalamdag sa mga hunahuna, maghikap sa mga kasing-kasing. So din namong pagtuon sa imong pulong, kay daw ta Ginoo nga kini among masabtan ug amo kining mabuhat Ginoo. Sina nga paagi, ikaw among mahimaya ug ikaw among mapaday Ginoo. Salamat Ginoo, wala mi laing tumong karong kabuntagon sa mong pagtuon sa imong pulong kundi ang imuhang ngalan lamang nga ibayaw Ginoo. Hinawta mo ni may tabo Ginoo ug mahimo ning humot nga halad sa imuha among pagabuhaton. So salamat nga Ginoo, kining tanan akong gipangigpasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, narata sa kapitulo 12, tanaw na to backward sa ato ang mga gipangtun-an na gikan sa kapitulo 1 kutob sa 11 ato makita didto before sila nagsugod nag-ingon si Jesus sa iyang mga disciples sa Acts chapter 1 verse 8 na siya ingon, you will be my witnesses and you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses to Judea, Samaria, and Jerusalem, and to the ends of the earth. So muna giingon ni Jesus Christ. So far, sa atong gitanaw, from chapter 1, kutob 11, nakita na to dito nga padayon ang paglihok sa mga apostoles. Silang Pedro, ug uban niya. Nga nagsige sila sangyaw sa maing pulong. So atong nakita dire nga ni spread or ni katag na ang maayong balita sa Judea, sa Samaria, ug sa Jerusalem. Pero nagingon Jesus Christ nga to the ends of the earth. So kani nga passage or kani nga kapitulo, more siyang transition, which is nigawas na ang gospel. Actually, nigawas na, pero mo ni siya mas highlight na nigawas ang gospel sa Judea, Samaria, ug Jerusalem, dito na sa to the ends of the earth, ug pasabot na ng mga Gentiles, including us. We consider ourselves, kita, mga Hintil or Gentiles. So, nigawas na. Wala si Apostle Pablo. Si Apostle Pablo, ato sa nailhan sa mga niagi nga passage, no? Kinsa si Apostle Pablo, giyon sa siya pag-transform sa Ginoo, nga karon nahimo siyang missionary. So, sa kaning nga kapitulo, mo ni siya ang transition. So, unsa may nahitabo before ni transition sa life ni Apostle Pablo. So, mo to akong gingon ganina sa summary na is King Herod, ipatay si James. Kani nga passage pod, only in the Bible na makita nato ang pagsuwat, ang pagkapatay sa apostoles or sa apostle. Maybe makahibaw ta, maybe na mga libro or mga scholars ang ingon nga unsa klase pagkamatayon sa mga tao or sa mga apostol, silang Pedro, lansang sila or unsa pa na dira. But sa Bible mo rin ang specific unsa nahitabo sa apostle. Naa sa verse 1, gingon dira, about time King Herod Agrippa began to persecute some believers in the church. He had the apostle James killed with a sword. So muna siya ang record nga Apostle James was killed with a sword. So muna siya ang record. Muna siya record nga napatay ang usa ka apostle diri sa Bible nga gisuwat sa Biblia. Karong kabuntagon ako'y tulo ka butang nga ganahan ato mahinumduman nga ato sang makit-an. Gamit ni siya sa ato ang pag adlaw-adlaw nga kinabuhi, sa ato ang pag-fellowship with one another, ug bisan pa man sa ato ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ito makita diri tulo ka butang nga ganahan ako mahinumduman nato. Una, si Pedro kay natulog. Kaduha, ang tibok kasimbahanan nag-ampo. Og ikatulo, og last, ang Ginoo gamhanan. Akong balikon. Si Pedro natulog. Ang tibok kasimbahanan nag-ampo. Ikatulo, ang Ginoo gamhanan. So unang butang, si Pedro natulog. Makita na to sa verse 5.
English akong basahon kay maglisod kog litok sa Bisaya. So sa verse 5 ningon, "But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him." Balikon, the church prayed, my bad, sayo, verse 6, ningon tay, "The night before Peter was to be placed on trial, he was asleep, fastened with two chains between two soldiers. Others stood guard at the prison gate." Ako balikan, "He was asleep, fastened with two chains between two soldiers, and others stood guard at the prison gate." So si Pedro natulog. Ganong gi-highlight or ganong maka-question man ta nga si Pedro natulog. Kung atong tan-awon, no, before nibasa aning sa verse 6, atong makita dira nga kani nga sitwasyon dili ka basta-basta makatulog lang or dili ka basta-basta makumpiyansa. Dili ka basta-basta nga makarelax or makachill lang tungod sa panghitabo. Unsa man din ang hitabo? Una na hitabo, King Herod, sa kung gingon ganina, iyang gipa patay si Apostle James. So unsa nga rason? The same reason sa ilang pagpadakop ni Pedro, islaganahan, magsangya about ni Jesus Christ. The same, kung tanaw na itong tibok, no, balik ta sa mga niagi, chapter 5, atong makita dira si Pedro, gipadakop, gipakulata, gibunalan, ano man, islaganahan, magsangyaw about ni Jesus Christ, di ba? Pero unsa may gibuhat nila, padayon gihapon sila. Fast forward sa chapter 6, si Stephen, gipatay, gibato, gilabayan og gistone to death. Nga naman, kaya ka na, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kumbaga, ang ilang mga kinabuhi atong panahon na at risk yun, or kanang wala gid sila time nga murag okay ra ka makapahuway, makinana. Tingnan naman, kuyaw ang ilang kinabuhi. Endangers la itong mga panahon na. Karon si Pedro, nadakpan na. Unya, prior sa nahitabo nga nadakpan siya, unsa may nahitabo? Gipapatay si James. So, kung ibutang na itong mga kaugalingon sa tiil or sa sapatos ni James, imagine na, imong kauban gipapatay, karon ikaw gidakop. Unsa may maabot nimo sunod? Sunod, ikaw na pod. Di ba? Sunod, ikaw na pod. Sumukuyawan ka. Kita man gani, kulbaan ganitag, may mga outbreak, mga sakit, may COVID, mga inaana. Hadlok ganita, di ba? Ay cancer, dapat mag-check up lang ta, or may lantan, or ano sa ba? Pa-check up dayon ta, dapat inom din tagtambal na. Pero man, kahadlukan jud ang kamatayon. Pero pangutan nga nung si Pedro nakatulog raman sa iyahang sitwasyon. Unya, sa pag-study na ko aning word nga asleep, the same word, the same translation nga gigamit sa katong time, katong si Jesus natulog dito sa bangka. Katong naibagyo, yan si Jesus natulog ra dito, iyang mga apostoles, nangaratol na, unsa nitabo. The same. So pasabot, at peace or sleep good, ganun mo, ano ba? Tulog yun, murag walay problema ba? Bisod gayo, bisag ako, kung kagalingon, kung tayo mga problema, na mga umabot ng mga balita, nga di maayos ako, ang lisod kong tug. Maybe sa ato, panahon karon daghan na kitang ma-diagnose na anxiety, mga inaanang, mga butang. Munang, nakapangutan lagi ka nga si Pedro nakatulog raman. Nakatulog raman siya. Not only si Pedro, no, the same situation as Apostle Paul, akong tanawon gamay sa mga umaabot nga passage, Apostle Paul na priso, gikulata, pero may nga gyapon siya, rejoice in the Lord. Ngano kang inana? May mga possibility nganong si Pedro, conclude na nga si Pedro inana. Pwede nga si Pedro ni give up na. Matay na day ko, matuog na lang ko. Pwede gi-accept na lang niya yung kamatuuran. Yabaw na gini, di rin na ako last. Pwede ako last ng kinabuhi. Wala, katuog na siya, kapahuway na siya. Or pwede sa nakahulas Pedro nga, pariharam niya itong sitwasyon sa una. Gidakop ko, niya, giluwas ko. Basin, luwas mo naghapon ko sa Ginoo. Pwede na mga possibility, no? Nga, pwede na ni Pedro. Ngayon na. Pero mas bugat yun siguro nga, marag mo give up na si Pedro. Nga naman, kaya namatay ko na iyang usa ka kauban. Gipatay na. So pwede mo ingon nga, maris mo na niya akong last.
Unya, kung atong basahon padayon, giluwas yun si Pedro og sa kaanghel. Giluwas si Pedro og sa kaanghel. Unya, ang katawanan, si Pedro, siyang kagalingon mismo, wala katuo unsay nahitabo. Verse 11, gingon dira, Peter finally came to his senses. Human siya giluwas. Na ang anghel niya abot, gipabarog siya, lakaw sila. Unya, muna hitabo sa verse 11, yun siya, Peter finally came to his senses. Nakaamgo na si Pedro. Yun siya, it's really true. He said, the Lord has sent His angel and saved me from Herod and from what the Jewish leaders had planned to do with me. So, mura nga alimungawan si Pedro pero nakarelay siya nga, uy, tinuod gidi ay. Abi niya, damgura, ngayon ana. So, na possibility. But, usa ka, kamatuuran, nga nung nakatulog si Pedro. Kay bisan pa sa kamatayon, nasayod si Pedro, ang iyang kinabuhi, dili mo tapos, diri lamang. Sama kang James, kung mamatay, same siya, kung mamatay siya, iyang gi-accept nga naman. Kay bao siya, ang saad sa Ginoo. Kasi dihang mamatay siya ning kalibutan na, diha dayon dito siya mag-uban sa atong mangluluwas nga si Jesucristo. Ug mao nang usa ka matuoran nga gipangkuptan ni Pedro. Wala siya gawna kung luwason pa or di. Basta ang iyang kung mao na niya akong time, mao na ni. Pero one thing for sure, na kumubiya ko aning kalibutan na, kay bahaw ko padung ko sa ako ang manluluwas. Ganahan ako nga atong makatunan karong kabuntagon sama ni Apostol Pedro. Dili siya sayon no, nga magunahuna. Pero inaton ta nga atong isud sa itong unahuna o sa itong kasing-kasing, nga atong kinabuhi, dili lamang kutob aning kalibutan na. Nga atong kinabuhi, napay umaabot, nga mo'y mulas, hantod sa kahanturan. Mo na atong kinabuhi diha sa Ginoo, uban sa Ginoo. Usahay, mabalaka ta sa mga panghitabo. No? So, karon gani, musulod patagmas, minana, masakit. Nga naman, kaya hadlok lang kita, ubiyan ng kalibutan na. Kumingon nga, di ta mahadlok or di ta manana, di maayo nga magsulod og mask. Pero ngako lang ba nga, sama unta ta ni Pedro nga we take comfort nga atong kinabuhi aduna nay gitawag kasiguruan. Nga atong kinabuhi aduna nay kapadulngan. Dili na ingon nga wala tay kapadulngan. Basin diri sa kalibutan wala kay baw asa ta kapadung unsa atong may tabo sa atong kinabuhi. Pero one thing for sure sa dihang mobiya tani kung naata diha ni Kristo, kung atong gidawat si Jesus Christ, isip nga atong ginuog mangluluwas o atong gisabitar atong kinabuhi kaniya. Ang atong kinabuhi, mag-uban kaniya sa dihang mubiya taning kalibutan na. Sumuto na ang take atong comfort sa mga problema nga nanato karon, sa mga butang nga atong nasugatan, maybe nahadlok ta, or unsa ba. Pero munta atong unaon nga naay mangluluwas nga naghuwat nato. Ikaduha, ang tibok simbahan nagampo. Ang tibok kasimbahan na nagampo. Verse 5, 12 kutob sa 17. Ingon dira sa versikulo 5, but while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. Pasabot, ang tibok kasimbahanan, na-bother sila sa naitabo ni Pedro. Nga naman, nakadungog siguro sila nga si James ipapatay. Karon gidakop si Pedro, og nabalaka sila. Noon sa may tabo. So muna nag-ampo silang maayo. Unya, layata sa 12. When he realized this, he went to the home of Mary, the mother of John Mark, where many were gathered for prayer. So si Pedro, sa dihang na-realize siya ganina nung hiluwas siya sa anghel, yanto din sila diya sa balay, kung asa ang mga tao nagtapok o nag-ampo. Nanuktok si Pedro, he knocked at the door in the gate, and a servant girl named Rhoda came to open it. When she recognized Peter's voice, she was so overjoyed that instead of opening the door, she ran back inside and told everyone, Peter is standing at the door. So nanuktok si Pedro. Unya kani si Rhoda, usa ka servant dito, alto siya sa pultahan. Pagpaminaw niya, si Pedro man eh. Sa Apostle Peter man eh. Lipay kayo siya. But instead of bablihan niyang pultahan, tungod siya ka-excite, nibalik siya sa tapok sa mga nagampo o yung gingnan.
Si Pedro, nasa pultahan, nasa gawas, naduktok. Unsay giingon sa mga nag-ampo dito, ingon siya, You're out of your mind, they said. When she insisted, they decided it must be his angel. Meanwhile, Peter continued knocking. When they finally opened the door and saw him, they were amazed. Sumunod pag ato ni Roda, yun siya, si Pedro na dito siya. Unsa ka giangwango na siguro ka, wala pa. Magdis lang ka to, nga nas Pedro. Pero ningon siya na, lagi, kadungog ko siya. Basin, anghel na sa Ginoo. Pero insist gyud siya sumuna, ilang decide nga, ilang giablihan. Pag-abli nila, nakita lang si Pedro, og nanga-amaze sila. Silang tanan, na-amaze sila. So, nitabo no, si James namatay, si Pedro gipadakop sa mga kasimbahan na nag-ampo silang maayo. Sa una, usa sa akong mga pangandoy gyud no, kay maka simba o mga simbahan nga dagko kayo nga simbahan, tan-awon kay nindot kay mga lights, nindot kay mga instrumentalist, mga ganahagi ko nga simbahan sa una pag bata-bata pa nako. Karon sa dihang na pastor ako, realize na ako mas ganahan ko og simbahan nga dili ingon dako kayo, sakto lang. Pero ang mga tao nga intimate relationship, naghigugmaay ba? Trato ang matag usa isip nga membro sa pamilya. Kung may tabo nimo, di mahimutang. Kung may tabo sa mo ikaw igsuon, di mahimutang ang matag usa. Magampo gud. Mura ko gitreat lagi kanang isip membro sa pamilya. Muna akong gipangandoy nga simbahan ron. Mura ako nakita dire. Sa diya lang ilang nakitaan si James gipapatay, si Pedro nadakpan. Unsa nitabo nila? They prayed earnestly. Nagampo gid silang maayo sa Ginoo. Ilang giampo. Tinanaw ta sa ato ang simbahanan. Ang simbahan dili ang simbahan nga gitukod nato kaning building. Ang simbahan kay kita mismo. We are the church. Ang Ginoo ang ato ang head. Kita ang ihang lawas. Na purpose ang Ginoo nga gibutang ta diri, pero one thing for sure, usa ta. And we are one, and we are one family in Christ Jesus. Usa sa rason nga nang gipakamatyan ta sa Ginoo para makahiusa tang tanan. Inana unta ta. Nga atong unaon, nga atong tapad sa pagsimba, ang katuang kauban sa simbahan, ato na mga igsuon. Kung may tabuan na, dapat kita mismo, mitag paagi makatabang. Atos lang itrato, kaisip nga atong pamilya, membro sa itong pamilya. Dili strangers o dili kinsa ba. Inaana ta. Pag inampuay ta, bro, gool nga paminawon, nga usay sa mga kasimbahanan karon, lisod na inani mahitabo. Hindi kayo mapilog prayer meeting, hindi kayo mag-ampo. Hinaut unta nga ito na isod sa tunguronos kasing-kasing usa na sa rason sa Ginoo. Kanong naa matag usa. Mag-encourage, mag-inampuay, magtinabangay sama sa nitabuan ni. Ug makakaton ta ni sa ilang sitwasyon sa una. Unya, katawanan lang pod kay sa dihang ampuan nila si Pedro, no? Unsa kay lang giampo ni Pedro, kay nato makagawa si Pedro, kay deliver siguro si Pedro. Pero sa dihang naabot si Pedro, di sila katuo. Kumbaga murag nagampo sila, pero murag wa sila gadahom nga tubagon sa Ginoo. Or basin ako na siguro sila nga tubagon sa Ginoo, ugma pa siguro, or maybe find out nga not guilty si Pedro sa mahitabo, or kanay elitis man siya pagkaugma. Pero na-shock sila nga diha dayon gitubag sa Ginoo pagkagabi. Buhay ni si Pedro. Shock sila, nada yun. Kumbaga, was laga expect siguro nga tubagon sa Ginoo nato sa pag-ampo. Pero usa sa ato ang ma-learn anino nga sa dihang moampo ta sa Ginoo, ato yung naon nga ang Ginoo motubag yun sa ato mga pag-ampo. Pero dili siguro sa tanang butang nga kung unsay nasa tong hunahuna nga klase sa iyang pagtubag. Sama sa ilaha, unsa ka sila sud silang hunahuna, wag sila katuo nga nas Pedro. Unsa kay sud silang hunahuna sa pagtubag sa Ginoo ni Pedro, di ba? Pero sa tuwasan, usay daghang mga expectations sa pag-ampo ato sa Ginoo. Pero lahi ang tubag sa Ginoo, pero mo niyak nakita nga mas maayo ug mas kinahanglan nato. Pero one thing for sure, ang Ginoo mutubag yun sa atong mga pag-ampo. Hinaoton ta sa dihang mag-ampo ta sa Ginoo atong tuhuan
nga ang Ginoo mutubag sa atong pag-ampo. Mutubag gid siya basin sa iyang pamaagi or basin iyang ihatag sa imuha ang imong i-desire. Pero one thing for sure, ang Ginoo mutubag gid sa atong mga pag-ampo. So manang di gid ta mahutdan og laway sa pag-ampo, sa pagdaig, sa pagpangayo, ug tabang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo modungog gyud sa atong mga pag-ampo. Kay sama ni usahay mag-ampo ta pero wa ta mo tuo. So kailangan niya itong tuhuan. Yung atong pag-ampo dili kawang kung dili naay naminaw og naay mo tubag. Lastly, ang Ginoo na to gamhanan or ang Ginoo na to mao ang Ginoo sa tanan. Bersikulo 22 kutob sa 24. So ang naitabuan pagpagawas ni Pedro lagot si Herod yang ipapangita wa nila makitaan. So instead si Pedro patyon yang ipapatay ang mga guards ug nihawa siya si Herod. Kani si Herod atong nga time kuyawan mga tawo ani sa mga Jewish people. Kung nagani naituyo niya magpa-appointment gyud. So muning nitabo akong basahon sa verse 20 kutob sa 24 in English. Now Herod was very angry with people of Tyre and Sidon. So they sent a delegation to make peace with him because their cities were dependent upon Herod's country for food. So kaning Tyre ug Sidon, lagot si Herod nila, murang ganahan sila magig-peace. Kaya nga naman, kay nagbase man ang ilang stock ba sa pagkaon dito ni Herod sa ilang Herod. So murang ganahan sila magig-peace ni Herod. So naghatag sila mga delegates gipangalan og Blastos unya murag na-earn nila ang trust ni Blastos. So man gihatag silang appointment ni Herod so makakita na sila ni Herod. So 21 ingon, and an appointment with Herod was granted. So when the day arrived, ko ato ni picture, when the day arrived, Herod put on his royal robes, gisulob ko niya iyang royal robes, sat on his throne, naglingkod siya siyang trono, and made speech to them. Isulti siyang mga butang unsa iyang gipangsulti dira, panghambog mga accomplishment siguro. In verse 22 it said, the people gave him great ovation shouting, it's the voice of God, not of man. Mga tao kuno dito sa Cyrog sa Tyre. Lipay kay sila, standing ovation sila. Ingon siya nga di ni tingog sa tao, di tingog ni sa Ginoo. Imo nilang pagtan-aw ni Herod ato nga time. Instantly diha dayon. An angel of the Lord struck Herod with a sickness because he accepted the people's worship instead of giving the glory to God. So he was consumed with worms and died. No? Diha dayon. Nasakit. Angel of the Lord, gitagalog sakit si Herod. Kaya nga naman, bilib mo kasi sa kaugalingon, yung gidawat ang pagsimba sa mga tao niya. Instead of gihatag niyang himaya sa Ginoo, siya man. Tanaw niya, Ginoo na siya. So munang nasakit siya, o giod siya, o namatay siya. Versikulo 24, meanwhile, the word of God continued to spread, and there were many new believers. Ganun ako unahon ng 24. Ingon, meanwhile, the word of God continued to spread, and there were many new believers. Ganun man, continue to spread ko ng pulong sa Ginoo. Ganun man, una, sa itong pagbasa, gipapatay si James o si Pedro. Unsay rason? Kay, nagsangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Pasabot, naay mga hadlang or naay mga ali or naay mga bangil nga ganahan pugnan ang pag-spread sa pulong sa Ginoo. Ug mao ni silang Herod, kaning mga leader sa unang panahon, pamatyon ng mga Kristohanon, di sila ganahan. Pero sa may nakita nato dira, the word of God continue to spread. Ni padayon gihapon pasabot ang kabubuton sa Ginoo. Ni padayon gihapon unsa may nitabo, namatay si James, napriso si Pedro, pero unsa nitabo? Ang kabubuton sa Ginoo ni padayon gihapon. Ato lang na makita ang Ginoo, siya ang Ginoo gyud, siya ang gamhanan, walay makapugong sa ato ang Ginoo. Unya si tan-aw na to ang kinabuhi ni Herod sa dihang tan-aw niya siyang kagalingon, siya lang pinaka mighty or pinaka maayo nga tao kada buhi. Nga naman, pwede niya ipapatay diretso si James, papatay. Padakop si Pedro, padakop. Bisag kung sa iyang buhaton, ang mga tao nahadlok niya.
Siya mo'y supplier sa pagkaon, hadlok mga tao niya. Gara kayo siya dito, yung royal robe, nag-crown ba siya diha, nilingkod, o nag-speech siya dito. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo? Diha dayon. Gitagaan siya sakit sa Ginoo. But pasabot lang, bisag unsa. Katanaw na to aning tawhana, maayo kini nana. Kung unsay kabubuton sa Ginoo, mahitabo gyud. Pasabot kang Ginoo gamhanan ug ang Ginoo mo'y nagkupot sa tanan. Tanang butang nga hitabo aning kalibutan na naa sa kamot sa Ginoo. Kay siya tong Ginoo, tong gisimba. Siya tong Ginoo nga mo'y nagbuhat sa tanan. Ginoo naghatag na tong kinabuhi. Ang Ginoo nagmugna sa tanan, sa kinabuhi, sa kalibutan. Siya ang Ginoo. Ug way laing sama niya. Dili sa bisag kinsa nga tan-aw na tong gikahadlukan sa mga tawo aning kalibutan na walay laing makikumpara sa ato ang Ginoo. Tan-aw ang kinabuhi ni Herod. Diha dayon. Nangutan, usay nakapangutan na ba ako sa dihang nagbasa ko ani nga after napatay ni James gipriso, unsa kay buhaton sa Ginoo? Ngano ngayon ani? Pero again, kabubuton sa Ginoo mga nitabo sa tanan, sumala sa iyang plano. Pero ang Ginoo, atong makit Andre, kasi yun, atong Ginoo, nakagamhanan sa tanan ug walay hisama kaniya. Ginoo. So atong makita diri no, nga sa dihang na mga problema, na mga butang nga maka-question sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Atong hinumduman nga ang Ginoo gamhanan. Ang Ginoo siya gyapon nagkontrola sa tanan. Makita dira kabisag unsa ka natong dako atong problema, mas dako gyud ang ato ang Ginoo. So instead of tan-aw na to atong problema nga dako, atong tan-awon nga atong Ginoo mas dako. Kay usahay man gud tungod tan-aw ta sa mga problema nga dagko, usahay matabunan na or malimta nato ang atong sa tunghon sa atong kasing-kasing nga natay Ginoo nga mo'y nagkupot sa tanan, nga mo'y mas dako pa sa atong mga problema. Hinaut-unta nga atong hinumduman nga atong Ginoo. Ginoo gid siya bisag unsa pa may mahitabo sa atong kinabuhi. Atong Ginoo gamhanan bisag unsa pa man nga sitwasyon nga naarta karon. Atong Ginoo gid siya. So sa dihang atong nakita dire nga si Pedro, kumpiyansa kayo siya. Kay tungod naa siya Ginoo kagituhuan. Ang mga tao, mga kasimbahan nagampo silang maayo. Ngayon naman, kinaas sila Ginoo. Nga ilang giampuan. Kung unsay nitabo sa mga tao na Ginoo nga nagkupot ug nagkontrol. Hinaut sama unta ta ani ni Pedro nga kung may problema, mabother man gani ta pero di na to kalimtan nga naay Ginoo. Pwede ta mag-ampo sama sa gibuhat sa mga kasimbahanan kaniadto. Nag-ampo sila kay naa sila'y Ginoo. Sama ka nato natay Ginoo. Pwede ta mag-ampo, pwede ta mosalig kaniya. So muna atong challenge karon. Sa dihang atong isangyaw ang pulong sa Ginoo, mag-discipleship ta or magunsa ta. Tama yung mga problema nga masugatan, personal or sa group, family or unsa pa. Atong hinumduman. Atong hunaon nga makasalig taniya, makaampo taniya, kay siya ang Ginoo, gamhanan sa tanan, ug walay makakumpara. Gampo ta. Laming gamhanan dalaygo ng mga Dios. Salamat Lord sa imong pulong nga nagapahinumdom kanamo. Bisan unsa nga sitwasyon nga naa kanamo karon, ikaw Ginoo nagakupot ani. Ikaw ang pinakagamhanan sa tanan, nagmugna sa kinabuhi Ginoo, so ikaw magbuot sa tanan Ginoo. Ako gyampo Ginoo nga sama unta mi sa mga tao kaniadto nga kung naay mga nahitabo or mga butang nga dili wala sa plano, ginauta Lord nga ikaw ang mong ampuan. Ginauta Lord nga ikaw ang mong pangayog tabang. Ug ginauta sama kanila Ginoo nga among isipon, among matag-usa ang mga igsoon diri Ginoo nga part sa among family Ginoo. Nga dili mi mahimutang kung naay mahitabo kanila Ginoo sama ginauta Lord nga mo care me. Mo show me og love ug grasya sama sa imong pagpakita diri kanamo Ginoo. Salamat kay Ginoo nga naami nga nindot nga saad nga makuptan Ginoo nga ikaw among Ginoo, among amahan, nga gugma kanamo kanay plano sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat kay Ginoo, hinauta Lord nga kaning pulong amo nakatunang kabuntagon Ginoo musud sa mong unahona. Putop sa mga kasing-kasing ug mao imong kinabuhi Ginoo.
Kaya na nga pamagi Ginoo mahimaya ka sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa tanan, kining tanan ng layon akong gipangayog pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na